Mami, unsa na ang stomach o liver sa Italian? Okay guys, natay usa ka viewer nang utana kung usa daw na ang stomach ug liver sa Italian. Si Madam Happy di ni guys no. Good question, Madam Happy. Madam Happy, pwede ka hangyo? Before na ko i-translate ang Italian ang imong gipangutana, pwede i-follow sa ako nimo, then i-share ang video, then mo-react lang ka dira, Madam Happy. Maski mauna lang na imong ibayad sa kuha, Madam Happy, kay gisugo man pud ko nimo pa-translate diri. Miyati, naapay kondisyon si Mami. Una mo translate ang Italian. Alangan, kay libre raman walay bayad. Manugo sila na ako pa-translate ang Italian. Manugo sad ko nila nga, i-follow ko nila no, pagtira na sayo na. I-follow ko nila, then i-share ang video o mariak lang sila, malipay naman ko anak. Madam Happy, mauna to atong sabot ha. Kay musugod na ko diri og translate Italian. Lantaon di ko na imong profile sa Facebook ba? Kung i-follow ba di ko nimo? O i-share nimo ang video kay kung wala, ang kanang imong pangalan ni Happy, himuon di ko nagsad. Apilo na lang po nato ang heart. Kung saan sa Italian ang heart, no? Sige, Madam Happy, magsugod na ko diri og translate ha. Kinahanglan paminaw gyud dira. Kanya, i-take note kita para ito magbalik-balik kani. How to say heart in Italian? Dari Italiano? Cuore, El cuore o cuore solo? cuore, Cuore. Cuore daw guys. Murag name ni Mami Cuore. Cuore. But when you pronounce it cuore. Cuore no? sì, Cuore. El cuore. Yes. How to say stomach? Tara. How to say stomach in Italian? Yes, dari Italiano. stomaco, Stomaco solo? sì, Okay. Stomaco, guys. Ang stomach in Italian. Or stomach. Tara. How to say? Liver and Italian. Yes, dari Italiano. fegato, Figato, guys. Ang liver in Or Italian. Correct, Papa? El figato? sì, Yes, figato or el figato.